Maayong buntag sa inyong tanan mga idol. Kani nga video mga idol, akong i-share sa inyo ha ang plucking sa kanta nga ang title sa Langit Nung Panaw. No, gikanta kini sa The Vision. Mani ang pattern niya mga idol sa iyang plucking sa G na to kuha no. Muna yung pattern bass 3 2 3 1 3 2. 3 no, bass 3 2 3 1 3 2 3. Yabalhin ning ka bass 3 2 3 1 3 2 3, bass 3 2 3 1 3 2 3, bass 3 2 3 1 3 2 3. So muna yung pattern mga idol. Akong i-testing mga idol ha, itong sampula no. Tapos ang introhan mga idol. Kumusta ka na ba igsoon sa imong panaw nga langit nun? Kinsa ba ang imong kauban, imong pamilya siguro ha? Wala ka ba gibati kalay, wala ka ba gibati kabudlay, pero sa langit nga imong padulungan ang Ginoo mao'y naganda. Sa langit natong panaw ang Ginoo atong kauban, giandaman tagpuloy anan, nagasidlak nga bulawan. Diha sa atong mga dalan, daghang tunog ug kalisdanan, apan way sapayan kay ang Ginoo atong kauban. Ito siya mga idol no, chinskin ya mo ni palubad ka sa ing eagle, di ka mag-ing apple. Unsa man kalisod ang giatubang sa pagsubay nimo sa dalan, kinahanglan ka nga ligon sa pagtuo mo padayon. Daghang tunog og mga libaong sa pagpanaw ikaw kapuyon, apan ayaw paghunong kay duol na ka sa kinabuhing dayon. Sa langit nun natong panaw ang Ginoo atong kauban, giandaman tagpuloy anan, nagasidlak nga bulawan. Diha sa atong mga dalan, daghang tunog ug kalisdanan, apan way sapayan kay ang Ginoo atong kauban. Apan way sapayan kay ang Ginoo atong kauban. Moto siya mga idol no, ang pattern sa atong plucking mga idol no. Bass 3 2 3 1 3 2 3. Bisir ka mabalhin dayon og chords. Moto siya mga idol no. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. God bless sa inyong tanan mga idol.